Himsog kay ka ba? Ah, lagi ron, ang imong bungot sad ba? Ano man diay? Romantiko kay ka. Sama, tinutong balita diya, chismis diya sa baryo nga. Buntis daw si Nicole. Asa ka nakabalo na, day? Ay day, kabalo naman kanya tong barangay, no? Buntis ko ba nga nung biyaan naman noon ko nimo? Ay sus, adyo ko pangkuna na kay Manawnaon nimo nga siga dikit-dikit og lalaki basi di na kuha noon. Karon ba ka magingana? Ay kung kuang kuan ang dikit-dikit kog laki ha kita ana. Ah, basta di ko ang kuno na kay di na kuha kay sa kinsa ray lalaki nimo dikitan. Karon ba ka mo kuan kuan nga dili nimo niyang kunon? Di mo kumuangkon kay di man nakuha jud. Dili imo sa man ipay DNA ko ni kay gastuhan ko ni. Ayaw na pay DNA kay gasto ra kay ka. Usa pa dili po nakuha. Nganong di man ka mosugot nga ipay DNA ko ni? So guilty kay ka. Maong ako jud ni pa DNA kay para mabalaan ta ni. Aw, basta DNA mo na. Basta di ko mo taba gasto ha. Wa gid kay baruganan tawhana ka ba? Anak man unta nimo ni pero imuha ra mang isalikway. Tama na. Kaskara sa kataglaway ani. Sige go. Kinsa ray magmahay. Basta wala na ta, bulag na ta. Kalimti na ko ha. Okay. Nicole, nanambok lagi ka karon. Ah, nag-vitamins manggod ko ron. Ah, mao diay. Himsog kay ka ba? Ah, lagi ron, ang imong bungot sad ba? Ano man diay? Romantiko kay ka. Dili gid na nimo ginaputlan? Dili oy, dali mo ko magilkan. Ah, mao ba? Ato nang balbasan. Ayaw oy kay wala na ko'y puhunan. Ah, sige, kay diha man pud ko giganahan. Yun na pa, kumusta naman atong gisabutan? Ay, katong gusto ka mosulod sa kong dughan? Oh, abi na kog imo nang nalimtan. Tuod ka, nananghid na ko sa kong ginikanan. Unya, dalhon ako nimo silang atubangan. Dili pa ganita uyab, wa pa gayud ka gisugot. Unya, musugot ba ka nga ako imong mahimong uyab? Sugot kaayo gyud. Ah, sige, muli sa ko ha, kay maligo sa ko. Sige ron, kanang humot. Uy, day. Kumusta naman ka, day? Uy, day, nalagi ka. Dali dali lingkod. Anong nagbulag man mong Jimmy, day? Nga, buntis mo ka. Kinsa may amahan na ng bata? Day, naay nang uyab na ko ron. Ha? Kinsa man? Si Ron Ron. Unya, day, buntis man ka? Mao gani no, wala biya ni Papa maong gisugot na ko siya. Na, problema na, day ba? Kung makabalo si Rondo na, ikaw mo'y maalaot. Dili lagi na, day. Ako alang titigan og maayo. Nung mama, day, kabalo na nga, buntis ka. Wala pa gani, day, no. Inig paila-ila na lang na akong Ron Ron ingnon. Raw, pwede po, day. Asa, day, oy, support ako nimo. Amping lang pirmi. Ah, day ka, day. Ah, mo, anto ko'y Ashley ba? Nya, di ko magdugay, mo, sa ko. Sige, day, ayo-ayo. Uy day, sama, tinutong balita diya, chismis diya sa baryo nga. Buntis daw si Nicole. Asa ka nakabalo na, day? Ay day, kabalo naman kanya tong barangay, no? Buntis gid siya. Si Jimmy man daw amahan, nya gibiyaan man daw. Ko, day ba, marites yugay ka. Uday, tinuod na. Ako na lang gani na balakan, no. Problema day ana, no? Unya, kinsa may mga mahanan na yang bata? Naman siya bagong uyab daw, day. Unsa? Kaluoy gud sa uyab ana. May mahimong amahan. Problema na nila, day, oy. Ituan na lang sarili atong bantayan. Ikaw gyud, day. Unya day, diri sa kusunahan. Nana jud mga mahan sa kong anak ani. Unsa lab? Ay, wala, tara. Pa, may to. Oy, anak. Kinsa na? Ay, pa. Si Ron Ron. Pa, ay, Cole, mayong udto. Adayon mo. Pa, nakoy ang kuno nimo ba? Unsa man na? Uyab na ko ni pa si Ron Ron niya. Buntis ko pa 2 months. Unsay buntis, wala man ko nang hilabot nimo. Unsa man to akong nadunggan sa baryo? Nga si Jimmy ang amahan ana. Ah, pagka wa kay ayo nimo no, bantog ra kay gisugot ko nimo dayon kay pangkunong ko niya ng bata nga dili ako ah.